Mga kwento ng buhay, pagmamahalan, pamilya o relasyon. Hatid ang makabuluhang aral at inspirasyon. Ngayong gabi, ibabahagi namin sa inyo ang isang espesyal na kwento ng buhay na maglalarawan ng katatagan at kapangyarihan ng pag-ibig. Dear Sugar Dolly, walong taon, hindi nabigyan ng pangalawang pagkakataon. Hashtag DSD. How to move on. Dear Sugar Dolly, itago mo na lang ako sa pangalang Dranreb. 39 years old, single, from Cebu City. Nagasubaybay jud ko sa imong programa. Maong magbisaya ko, kay kita ko sa imong mga video nga nagabisaya pod ka. Ug mao ni ang storya sa akong kinabuhi. Customs grad di ay ko, pero dili ko licensed. Connected ko karon sa usa ka telecommunications company diri sa Cebu. Actually, na ako'y ex-girlfriend. Si Wena. Almost 8 years na mi nga LDR, ug naa siya sa Saudi nag-work. Sa una pa lang, hate na jud kaayo nako ang tawo nga bakakon. Pagtungtong nako college, nasubukan ko ang bawal na gamot. But kaisa ra, kay gusto lang ko makabalo kung unsay feeling. Sa pagkauyab na mo ni Wena, nakapangutan na siya kung nasubukan ko ba raw ang bawal na gamot. And I said yes, but once lang. As in, kaisa ra gyud. Kadtong mga panahon nga nag-uyab mi niya, LDR mi. Ug never ko ni cheat tungod kay seryoso ko. Ug love kaayo na ko siya. Tanang vacant time, naa niya permi. Nag-update ko niya, ug siya pod sa akoa. Hangtod sa niabot ang panahon nga niuli siya diri sa Pinas. Last January 4, 2023. And actually, December last year pa lang, nag-file na ko og 1 month leave sa akong company kay lagi moabot siya. Last week of December pa, nikalit lang siyag pangitag bikil sa akoa. Until nag-New Year, og hangtod sa pag-abot niya atong January 4, nagdako na gyud ang among away sa gamay lang kaayo ng mga hinungdan. Pero before na nahitabo, Sugar Dolly, gusto lang na ako i-share nga suod po di ay mi sa iyang pamilya. Ug naapod na siya'y duha ka mga igsuon nga nangaminyo na og walay mga trabaho og sako anapod nagapangayo og pangkonsumo. Kay igsuon man sa akong uyab, maong muhatag pod ko. Nahitabo gyud ang panahon nga niabot na siya og nisugat ko sa airport.
nga wala ko nagpahibalo niya. Pag-abot niya sa airport, nakita na ako ang iyang mama. Ug ang sakit nga akong nakita kay ang last niya nga gigakos. Usa ka lalaki. Ug dugay kaayo sila na human. Ug nagkiss pagyud. Nagpalayo ra gyud ko nila. Wala ko kasabot sa akong gibati. Nangurog ang akong tibok lawas. Grabe jud kasakit, Sugar Dolly. Nakauli ko sa amua nga wala ko kabalo. Ug nagsakay ba ko? Or naglakaw ba? Kay wala na ko sa akong huna-huna. Sigira ko gilak sa boarding house. Hangtod sa niabot na lang ang adlaw sa akong birthday. Atong January 6. Nga sige ra jud ko og hilak ug nag-inusara ra. Gasigi ko og chat niya nga magkita mi. Pero wala gyud siya'y reply-reply. Igo ra ko niya isin. Hangtod sa nibalik na lang siya sa Saudi. Days before nibalik siya og larga. Gasigi pa kog text og chat nga naa pay pila ka days. Na pwede pa unta mi magstorya og i-fix kung unsa pa'y dapat i-fix. Pero wala gid siya ga-reply sa ako ah. Until naabot jud ang time nga mubalik na siya sa Saudi. Ako na lang dayong nahibaw-an nga 7 PM diay ang iyang flight. Ug ana pod nga time nga nakadawat ko og chat niya nga on board nako. Katora jud ka isa nga nakadawat kog message gikan niya. Ug hangtod nga naabot na lang siya sa Saudi. Wala na jud mi nagkita og nag-communicate pa. Hangtod karon, wala na siya mo-contact nako. Ug until niabot ang time nga nahurot na ang akong 1 month leave sa company. Sige ra jud kog hilak. Sinubukan kong muli ang bawal na gamot. Bisan dili ko mo inom, niinom ko. Kay nakaingon ko nga wala nay pulos ang akong kinabuhi. Pati magkaon ko, magsige na lang kog hilak. Dili lalim ang akong gibati. Nasakitan gihapon ko pag-ayo. Gikan sa akong nakita sa airport nga iyang gigakos. Ug hangtod sa akong mahuna-hunaan ang mga panahon nga kina-ignore lang niya akong mga message niya. Nga wala ko kasabot. Nganong kalit mi nga naingon ani. Ug hangtod sa gasige na lang kog absent sa akong trabaho. Kay akong huna-huna naara niya pirmi. Hangtod karon nga wala na ko kasabot sa akong kinabuhi. Gusto na nako siya kalimtan. Pero nganong siya man gihapon pirmi ang naasa ko ang huna-huna. Dili pa ko ready mubalik og trabaho. Kay sure ko nga dili jud ko makafocus. Gatarong manunta ko niya. Gibuhat nako ang tanan para niya. Napami na invest nga balay og yuta. Nga hangtod karon wala na mabayre. Sugar Dolly, wala jud ko kasabot sa akong gibati. Sakit pa jud kaayo.
Wala ko kabalo kanus anitaman akong ma-feel nga sakit. Gusto na ako siya makalimtan. Pero nga nung saman gihapon pirmi ang naasa kong una-una og dughan. Di lang na ako masabtan kung nga nung naapay tawo nga after nimong higugmaon, pasakitan lang kadayon. Lisod sa part namo nga mga tawo nga grabe kong mag-love. Igong ang kadaghanan nga move on lang. Pero unsaon man namo pag move on nga sakit man kaayo gihapon. Kung kinsa pa ang nagtinarong, siya pa ang binuangan. Karon galisod jud ko ug move on. Ug hinaot nga pinaagi aning pag-share nako sa akong kaagi. Makalimot ko og hinay-hinay niya ug madawat nako ang mga panghitabo namong duha sa una. At ito ang kwento ng buhay ko. Dran Reb. Bawat isa ay may natatanging kwento ng buhay. Ibahagi ang kwento ng buhay mo, Dear Sugar Dolly. Mga kwentong naglalarawan ng iba't ibang kasiyahan at hamon sa buhay, pag-ibig, pamilya o relasyon. Ipadala ang kwento ng buhay mo sa Dear Sugar Dolly at Wild FM. Email wildfm1031@gmail.com. Dear Sugar Dolly.